today for this video guys, musa kasi Magdalena di ana guys, kay atong tan-awon ang langgam kay naanay piso. Nagpiso na ang langgam guys, sumukat-kat si Magdalena. Ayan o, nanggunit na guys. So ayan guys, duha sila kabuo. Wow, you're a cutie. Duha sila kabuo, puro puti. Oh my goodness, you're so beautiful. Sumaon na ang piso sa kalapati guys. Hala, dagandaghan rin sila. Uy, kay ito apas pikas. So guys, oh, buo pa dito yung piso. Buo pa sa buo. Agoy. So beautiful ang among mga alaga. Hello, darling. Hello, my darling. Ayan na guys, ang among mga palangga. So ayan guys, oh. Buha kabuok na sila guys. Biha. You're so cute. Ang cute-cute ng mga baby na mo. Ayan o. Hi. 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 Burag tiger. Si tiger. Oh, cute. Bye-bye. Dagko na nga mong mangga. So ayan guys, makabuot raga jud ang among mga mangga guys. Mag-harvest ta kog papaya guys, kay di ay papaya hinog. Mukaon si Magdalena.